Ang pinakamaaksong mga drama sa radyo, nasa numero 1, RMN. Feel mo to. Feel mo to. Happy birthday to you. Tata, thank you. Thank you. Ako rin birthday. Happy birthday kaninyong tanon. Sige pa, Rakisa. Bunal! Ipatimaw sa kamatayon sa imong inahan o gisuot. Limos mo sa gwapa. Wa pa ko kaon. Gutom na. Dali, day. Gigutom ang sab ko. Ay, ayaw ko. Sa Lloyd, taon ka mo. Ako ang kaloy, day. Kay gutom na kay ko sa babay. Hindi mo ikan. Oh, may armas ka? Mabuto ni. Hulong! Huwag ka na'y kalotsan pa! Atuman ako, kriminal! Atuman! Oh. Dili! Ikaw ang vigilante? A.K.A. Rakisa. O karon, ari ang katapusan sa atong sugilanon nga naguluhan. A.K.A. Rakisa! Sige dito. Matuman ang imong gusto. Sa sunod ninyong panagsugat ni Daniel, patiya na siya. Dili siya ang pabuton ko dito. Ako ang muadto niya. Sige, magpaabot na lang ko sa balita. Okay dito. Osbon ko. Salamat sa pagtugot. Pagampi mong duha. Sige, bye. Bye, Tito Dino. Pinanggis ko tadi, Papa. Ricky. Oh, Sheila. Ikaw din na. Kuan. Anila na ka din sa bahay. Doon ako'y lakaw. Asa ka? May gisugos Tito Dino na ako. Asa yung gisugo ni mo? Di na kinahanglan may bawa ka sila. Ako lang ang gitangan ng mga misyon. Di ka may magunakaw. Sheila! Sheila pamati! Makaayo na itong tanan ang akong buhaton. Kana lang ang imong angay nga ibutang sa imong huna-huna. Si Daniel ang imong misyon. Sheila, pagi ako. Di ko gusto mapasakit ni mo, ha? Tama kalakaw. Di ni mo mahimong pasakitan si Daniel. Kung mauna, may gusto ka gina ni Daniel. Kay siya naman imong labanan, ha? Siya ang imong labanan kay nako. Sheila, sukal sa mga bata pa ta. Magsunod-sunod lang ko sa imong gusto. Ricky. Ulipon ako ni mo sukad pa sa mga gagmay pa kitang bata sila. Huwag ka nun. Ulipon lang gihapon ko ni mo. Pero, mas damahanan ang tingog sa imong amahan. Kinahanglan nga mahipo si Daniel. Dili. Pasaylo ako. Pero di ka makapugong na ako. Ayaw hirap din si Daniel. Kinahanglan mamatay siya. Anong di ka mausap sila? Dili ko masagot. Yapa! Hello, Gador. Umansaw sa kauras. Apasa ko ninyo sa among karaang bay. Nakisabot ka? Umansaw sa kauras. Mupaingon ka mo dito. May mo pagpakusgan mo gamay ang imong taxi, Noy. Uy, kuya magbadiskas siya taday. Nadlo ka na ako, ansa. Nga naman doon ko ni mo nga, guwapa man ka. Ayaw na pa istorya. Pakusgi na. Eh, maginahinay lang ko taday. Ganahan pa ba sa kong magtanaw ni mo? Pakusgan ni mo o mag-igat-igat ka na. Oo, papakusga na. Day, ayaw tawag kong patsa. Hindi ka mo tapos lapit ka atong-atuan na. Pakusgi pa! Oo! Hala, dong. Kinsa bang katong tao nga misong, dong?
Nga nung naabot mo to siya dito. Kaaway siya nga. Kaaway. Dong, paningkamot gud nga mabuhi ka dong ha. Agoy. Niya ako, Piti. Og sibat na. Dali. Oo. Ayaw pa nabi niya ako pag-ani ni Napita. Oo, ma'am. Niyan ko sa karamay. Nagsika ang suga sa bahay. Oh, may sakyan ng tapos. Ngandang ko. Oh, sakyan ng karaya Armando. Ni ano ang akong patyo nun. Mutago. Wa pa siya mo gawa siya sa kanina. Usa kaya ipaabot. Ngit-ngit ang palibot. Pero, naghayag ang suga sa karaan mong bahay. Maglakaw na lang ko paingon dito. Kinahanglan nga amo ng humanon ang among away. Kung kinahanglan nga dunay usa na mo nga mamatay. Aw, mamatay. Pero, ipaniguro ko nga si Dino ang akong mapatay. Siya, mulahos na ko sa bahay. Di ada ang iyong bada, Yolanda. Sa'yo ako nga kinahanglan idait ka na, Yolanda. Dili mahimo nga makita kadayo di Armando. Ayaw lang una pagsama-sama din eh. Sugaton ko sa masipang pakpak ang imong bada, Yolanda. O ang inyong anak na si Sheila. Nagdibati ko nga naa na sa palibot. Nagpaabot na lang kanusa niya mahimong patyon ang nguha niya mailihing amahan. Sige, Yolanda. Diya ka una. Mingaw ang bahay. Abling daan ang dakong pultahan. Nahibaw na di ay ang demonyo nga ni anak ko. Kumusta ka na, Armando? Hayop ka! Hayin si Yolanda! Igunitan siya kong mga tao, Armando. Ubusan na lang ni mo kasayaw. Mamatay siya. Bisan unsaon, Dino. Traidor kagyod. Pero ikaw ang kriminal. Iurot mo ang akong pamilya! Angay lang kamong hutdon! Nakamati ka. Angay lang kamong hutdon. Tungod kay dili mahimo nga musanay kamo nining kalibutan na. Ako kahal dili agay kamusanay. O ikaw. Salbahis ka! Magpatay na lang ka! Bunag! Aron mabungtag ng uni mo! Sheila? Oh, siya. Oh, Kinahanglang mahilong ka una, Armando. Magawas naman sa inyong gitaguan. O gigait siya sa wanan. Nagdagan niya di siya daw! Lugi mo! Igait siya! Ako na bahala, Armando pa. Ayaw!
Ayaw pagduol niya, iya. Pero ako siya pati nun. Dili ba? Oh, ikaw ang mupatay niya. Pero ugma na. Ato unang pahilumon kini mga kauban niyang suong ka nato. Kaya magkapadapit kini sa pagtagad sa mga lagyong bahay, iya. Lagaw na! Nabangi ang atong mga sakop. Opa. Ailan lang kay gamay ragid ang akong samad sa buktong. Pero kinahanglang mo pahuway una ka din hidong. Dili ko mahimo magdugay din hinang karing. May patay sa bahay. Kinahanglan matiman kini. Pero kisa man ang muatiban, nga wa may tao dito. Milakaw ang imong amahan, ang imong inahan, na missing sa... Manawag na lang ko sa kauban akong pulis. Unsaon man nimo pagpanawag, nga patay man ang imong cellphone. Ikaw na lang ang panawag nang. Ako? Mamisong ka din eh. Kinahanglan mahilom dayon na sila din eh. Nahilom na. Kung kinsa man ang bitaog. Swerte. Pa, nahurot ang mga kaaway. Mayo. Ngilngi kagad nga sundao sila. Tuod. Ayaw nagtangtanga ang paat sa baba ni Armando. Ha? Ug ayaw pa matimpisan kung sa iyang isulti niya ni mo. Nakasabot ka ba, iha Sheila? Opa. Pero, Dili mahimong maluoy ka. Kung magpakiluoy na siya nga dili na mo patyon sila. ha? Ito lang ang mahimong musulti ining higayuna. O dili siya. Nakasabot ka ba? Hay, si Ma'am Yolanda ba? O, unsa? Gusto ko makakita ka, Ma'am Yolanda. Wa siya karon din Sheila. Unsa? Pero di ba mingon man ka? Nga naauban mo si Ma'am Yolanda? Kamu ang mikidnap niya. Oh, pero ako siyang gibutang og layo nga lugar iha. Nga dili batugaw di Armando. Mao ba? Sige na. Andam na ang imong armas. Ay, pahuway una. Naidagang kwarto nga makapahuway ka. Nga nang mapahuway pa mata pa. Ato na tiwasan si Armando. Aron mo humana ang tanan. Siya lang ang atong tumong. Dili ba? Gusto ka, iha. Pero, mas ganahan ko og bugat nga klase sa kamatayon. Alang sa espesyal tang kaaway. Unsa? Espesyal nga kaaway? Mao ka na si Armando, iha. Siya ang espesyal natong kaaway. Busa, kinahanglan ipahilo na ang iyang kamatayon. Ayaw ka bala ka. Inigkitib sa daw. Mapatay mo na siya. Okay. Dong Daniel, tuan ang imong mga kaubang pulis dong, na mauli na. Nagkaring, kilala magagawas ako din sa ospital. Kay, namiligro si Papa Armando. Unsa? Mao ka na nang. Pusa-pusibat ako din eh. Unsa? Uy, kakuyawaan ang imong buhaton dong. Pusibat ko. Huwag ikahigdal des kama. Pero kung muraon na ang mga nurse o doktor dong, ako gihapoy pa-check up. Uy, di tigali na mahimo dong. Kung masakpan na ka, aw, ina lang. Nga, may gila ko lang na importante ang pasyente. O mubalik ka.
Unsa? Kilala maapas na ako si mama. Kadlaw na. Ngano di mo kapaduulo ni Papa, anak Armando? Nga ako man ang mapatay niya. Magkapalibog. Punong gulanin daan sa balaang na wala ko karmas. Ready ka na ba, Sheila? Oh, andam na ko pa. Naghinam-hinam na kumupatay ni anang kriminal. Ayaw ka malaka. Ikaw yun ang makapatay niya, Sheila. Ikaw lang ugwa na ilain. Pero nabalaka lang ko sa kahimtang ni Ricky. Si Ricky tuod. Uwas siya may bawa nga niya din eh. Ibaw na siya gadi ako din eh. O kung mahuma na siya sa iyang pagpatay kang Daniel, mutunga na siya din eh. Ha? Murag, iya kong gipag... Ayaw pamati niya, ha? Pero, pa, Sheila! ningon ka kawa din si Ma'am Miranda. Unya karon, naman lagi na siya. Ayaw siya tagdaya. Padayon siya mong pagpusin, Armando. Sige na! Sige na! Hilaw Miranda! Sige na, iya. Sige na! Pusila na si Armando! Pusila! Pero pa, ngano naman ka kaman? Naman ka na si Ma'am Miranda sa taas. Huwag kong musulti ni mo sa tinuod aron makahimo na nga sa pagpatay na ng mortal tag-kaaway nga ginapos na sa kahoy, iya. Sige na! Pusila na si Armando! Kuan pa! Sige na! Pusila na siya! Naikot na sa Sir Armando! Kana! Mau ka na nga niya. Mamatay! Sige! Sige na! Sige na sila! Tiwasin na siya! Irot ang ganang tanang bala ng imong armas sa iyang lawas! Sige na! Oh! Hindi ko magklaro! Ayaw siya pamati ah! Ambi ka ng imong armas! Kung dili ka mo tiwas ining armas, ako'y tiwas niya! Ayaw ulit pa! Sila! Oh! Sila! Ayaw kong pugin sa akong buhaton sa atong kaaway! Dili! Dili mo pa siya mahimupat yun! Ako ang mapatay niya, dili ba? Busa ako ang mabuhi sa katapusang bala! Sila! Sila! Ayaw pagtuon sa atong kaaway! Pusila na siya! Pusila! No! Dili! Medyool si Sila sa Armando! Nahibaw ka na ba? Kung nga gusto ng at yun? Ha? Kinahanglang mahibaw ka kung nga gusto ti kampat yun. Tagtangon ko di mo ba? Ayaw siyang tigagin na ba, Sila! Kinahanglan pamatay siya! Ayaw pa! Kisagag mo nga akong kamot, Sila! Sila! May nagpaingon na din eh. Kinahanglan mamatay na siya! Mamatay siya, Armando! Oh, gusto, arong masakit lang yung kamatayon. Kining akong hunting knife ang akong ipatawag sa iyang dughan. Ayaw una! Sila! Musupat ka na ako nga imong gamahan, ha? Pa! Ano nagdali ka bang mamatay siya? Tungkol kay mo abot ang luwas niya, ya! Alam nga kabati ko sa katapusan niyang ipanulti pa! Sa diri ko pa siya patyon! Dili ka na mahimo! O gano'ng dili man mahimo pa! Buwan na tayong oras nila! Ikaw na nag-ingon! Nagkita nagulit sa talang oras! Sa gitas unsi lang kinabuhi pa! O niya karon, wala tayong oras! Magpasol ka kung di mo ka nagpamatayo na katapusang pong sa itong kaway sila! Bisan aton siya kaaway! Kinala mo kabati ko sa katapusan niya pong! O sige! Sulti! Ikumpisa lang ko ang talan ni Mungsa! Ang kuna rin sa ko ang tumakan! Anak! Ayaw pamatay niya sila! Kinalagpat yun na di mo siya! Imasakil ka na Sulti mo, Armando! Anak! Pasaylo ako. Mas bagay sulti mo! Tingog! Tingog! Ano nang disangkot sa libang anak? Tingog! Wa na siya. Patay na siya. Pero kinahanglang makapaniguro ta. Kinahanglang tiwasan nato siya. Dili pa! Oh, sila! Siguro naging panulti ni mo.
Magigbato ka na ako ang imong man! Nganong gisangpit ko niyang anak? Tupag ako ba? Nganong gisangpit ko niyang anak? Gusto ka lang niya libukod Dili sila! na mamagkat ang tao nga naa sa gilid sa kamatayon pa! Kaya nagkatuunan ko sa kong maestra si Mang Jose! Unsa? Ang klaro ko na bati nga gisangpit ko niyang anak! O sa imong liho karon. Di ka gusto nga makamati ko sing isulti? May gibakag ka ba na ako, Padino? Doon na ba? Tumag ako pa! May gitaguan ka ba na ako? Ha? Sila! Doon na ba? Sila! Wa ko'y kataguan ni mo! Nalimot ka ba? Nga nagtuon sab ko sa pagbasa o mga mata pa? Mga mata sa akong kaaway? Ug mabasa ko sa imong mga mata ngadto na kay ginako. Unsa ang gihonghong mo kang Armando sa dayon na akong pusilya? Wa ko'y kasulti niya. O kinahanglan tiwasan na nato si Armando. Tiwasan na to siya! Ayaw lagi pa! Ihagitok mo ko nimo. Musukol ka na ako kay mo gaman, ha? Nganong gisangpit ko niyang anak? O gano'n na ngayon siyang pasayo na ako ba? Kailangan ito baga! Huwag ko ikatubag ni mo! Huwag ko'y makauyo sa'yo magibuhat ka ng kinako! Kinahanglan makasiguro tayo nga patay na si Armando! Dili! Ayoko palaguta, ha? Ayoko palaguta, ha? Ayaw ka rin mo! Nga ako ang imong master sila! Musa! Wa kay kahong gamusukol na ko kay imong gamaan! Wa! Gusto na pa! Hindi ko gusto mo sa ukal mo! Pero doon na kayo bakag na ako! Huwag ka na! Ang gusto kong may bawaan! Kung sa'yo pinili magibuhat sila! Kung sa'yo! Musukol! Kung sa'yo! Hindi ko sa'yo mo si Daniel! Karon, kinsa nga makagda ng duwa sila. Gipatuwa ko ni mga batay na si Daniel. Pero deko siyang buhi. Nabuhat yun ako! Kaya wala ko kasabot sa gusto mong mahitabo! Ugod sa mga guwa ni mo masamti sila. Ha? Unsa? Tulad mong patyo ng mga tao! Ikaw labot sa itong mga kaaway! Way labot siya. Ikabahin siya sa kinabuhay ni Armando. Dili pa! Dili na bawi atong sabot! Ako ang imong gamahan. Musa, ang akong pagput, ang imong sundon. Nakapatik ka. Musa, kinahanglan tiwasan si Armando. Pataupon kining hunting live sa iyong dugan. Mamatay siya! Mamatay ka, Armando! Dili ka matagal! Dili ko sila! Kung hindi ka magkaibot sa magtiwasok, patay ka, Armando! Ako na buhay mo, hindi para ni mo! Ayaw kong nagita sila! Anan talaga! Bosa! Dili ko ni mo magpapagod! Patay ka, Armando! May samad ko. Si Sheila, ug ang hamtong na lalaki naglayog sila. Pasagdi kong magpatay si Armando! Sorry pa! Pero dili mahimo! Si Mama ka nang nagagawa sa bahay. May bating ang babaw, isang pitnig Jasmine si Sheila. Kailan na makadool ko ni Mama? Dili ko ni mapapilin sila! Ako ang imong amahan! Ako ang imong master! Busa, ako ang sundo mo! O kung mo ko kung mamatay si Armando, kinahanglang mamatay siya! O karon, mamatay ka, Armando! Mamatay niya ang imong amahan, Sheila! Mamatay ka, Armando! Pasaylo ako! Pasaylo ako! Luwag ko ni mo maintimano, sir. Pero kinahanglan pasakitan siya ka!
Dili! Sa ngalan sa balaod, ampo na lang! Dili! Dili ka magpanahugot! Sa mga panibay mo! Isiguro ko na nga ako ang mudaog! Ako! Sila, ipusel ko ni mo. Pasalo pa. Pero di ka mamati na ako. Nauli po na kang maayos sa gusto mong buhaton. Sila, ako ang imong amahan. Tino, mamatay ka lang. Busa ayaw mamakap. Ma'am Yolanda. Jasmine! Oh, Jasmine, anak! Jasmine! Ma'am, gitangpit ko ni mo, anak ka. Tungod kay ikaw ang akong anak. Nga gikawat ni ining tawhana. Ikaw si Jasmine. Ang akong Jasmine. Ayaw pamati niya sila. Ako ang imong amahan. Kinahanglan natin kung di mo palayo din sila. Palayo ana nagsigamot ng mga pulis. Kinalahunungon mo na ang imong pagkadautan sila. Tungod lang sa gustong pagpanimahos ni Papa ni Mortino. Dili ni mo mahimong patsyon ang tinuod ni mong amahan nga si Armando. Dili sila. Si Papa. Pa! Pa! Akong anak. Sila, mag-exulti ni mo si Papa. Ayaw pamati niya sila. Ayaw pamati. Kinahanglan magpalayo ta din eh. May paglaon pa nga mausap ang iyong kinabuhi sila. Rakisa. Kinalang mo balik ka na sa sabakan sa balaod. Dili sila. Dili! Nagunang sa kay mong nahimo. Patyon ka sa torture niya ng mga tawhana. Dili sila. Tarungon siya kung pagmahal ang imong kinabuhi. Jasmine. Siya si Sheila. O dili si Jasmine. Ayaw pa! Mamatay ka, Armando! Ceasefire! Ceasefire! Papanino! Armando! Armando! Pasaylo ako ninyong tanan. Armando! Kining persohan. Kinigit mo'y angay na kong sangkuan. Magkadako sa sayop nga akong nahimo. Kung nga nung gisunod ko ang tanang suko ni Papa. Ang tanan niyang pagmaniobra sa tanang nahitabo sa akong kinabuhi. Pero nagasa ko. Busa kinahanglang bayaran ko ang akong sa dinhi sa presohan.
Mga pahalipay, Sheila. Magkagawas ka na, gyud. Salamat. Salamat sa inyong kaayon ako. I-regards na lang ni sa mga tao sa gawas. Sige. O kamo, pagayo-ayo mo. Pagbinutan mo din sa suhit. Kay lahi ra gyud ang kinabuhing gawas nun. Sige, ato na ko. Usa mo kaya akong sakyan ni ini paingon sa syudad. Welcome home, Rakisa. Daniel, Nagtutingali ka nga wa ko mahibaw sa adlaw sa imong paggawas. Hansano? karon, mituon akong buang ka. Nga naman. Tuwag kay gagawa nimo ang tao nga sama nako. Gusto ka? Magkabuang ang magmahal. Dali na. Sakay na. Kaya nagpaabot na nimo ang labing importanteng babae sa atong kinabuhi. Sige. Ready? Ready. Kagisa mang bayang di anita. May baw ka karon. Pa. Diyan na kita. Sige. Nga naog na ta. Oh, may okasyon ba ining baya? Doon na. Welcome home, Jasmine! Oh, Welcome home, Jasmine! Welcome home, anak! Welcome home! Karon, magkahiusa na gyud kitang tulo. Ma. Wala niya ang panahon nga akong gipaabot. Og tungod kay dili man gyud ko ninyo tinuod nga anak ni Papa Armando. Gilam lang ko ninyo sama sa tinuod nga anak. Dinhi si mga tubangan. Pangayoon ko ang iyong pagtugot. Napakaslan ko si Sheila, Jasmine, or Rakisa. Ikatulo na nimong pananghid, Daniel. Busa, tugtan ko na ikaw ang mamahimong bana sa akong anak. Salamat, ma. Gusto lang kitubag ang akong gustong mabati karon kay kanimo, Sheila. Mahal ko nimo. Dili. mahal. Pero, Mahal lang ang gusto kong mabati. Uga na ilabot ang pero. I love you, Jasmine. Sheila. Rakisa. Jasmine na lang. Gusto kong pwede lang tinuod akong baka. Anak, salamat. Ikaw si Jasmine. Ang bugtong kong Jasmine. Sheila. Di na kita magkabuhang pabisan ka sa. Oy, Daniel. Dili na. Isaad na ko. Ngayon mo nakalimtan ang iyong pagkarakisa. Oy, Daniel. Kalimutan ko na. Tuod, may regalo ko ni Makaran sa ikaunam na taong buwan sa Kaminyuan. Ha? Unsa man na? Mabdas ko. Tinuod ka? Amahan ako? Ha? Oo. Amahan ka na. Salamat. Salamat, Rakisa. Magkabato na kita anak.
Sila? Rakisa? Ni anak ko? Ay, Rakisa. Yan na si Papa ni mo. Dako ko ginansya karon sa akong negosyo. Busa nagplano ko nga magtukod tagtindahan ini dapita. Oh, ikaw may baw. Yay! Nani si Papa! Kumusta nga akong dalaga, ha? Okay lang. Pa, sa sunating abli sa klase ba? Pwedeng sa syudad na kung mo eskwela? Amo pa ka nang sabutan ni mama nimo. Pero sa pagkakaroon, kailangan magtukod una tagtindahan sa lungsod. Mapagmata. Mila ko na si Papa. Mag-practice na sa Cook Arnis. Okay, sige. Isulod ang imong kimono. Dali. Ya! Ang numero sa igo, timan eh. Oma! Ya! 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 Ma, magkamao naman kong mangamot. Ang pagpamusin sa pangitudlo na ko, ma. Unsa? Pero, misaad na ko sa imong amahan. Nga di na bugunit og pusil. Ma, kinahanglang makamao kong manalipod sa akong kaugalingon. Oo. Ha? Pero... Yang imong aras, Rakisa. Oh. Pa? Daniel? Nagtuo mo nga wa ko mahibaw sa inyong buhaton kung mulakaw ko, no? Oh. Daniel, pasaylo nga. Huwag ka magkasal sila. Bisan saon, nasi mong dugo ang pagka-fighter. O, imo kini napasa sa tong anak. Busan ka hunahuna ko. Inay supakon ko kini. Kinahanglan nga ako kining suportahan. Ha? Dili ka na mo supak sa gibuhat ni Rakisa? Dili na. Pero usa ka kondisyon. Unsa gina pa? Gamiton nimo kini sa competition. Iapil ta ka sa grupo sa mga gun club shooters. Pero kinahanglan nga musaad ka nako, Rakisa. Bisan unsa, ako isaad pa. Ang kahibaw, dili maisukdanan sa kadaugan o sa kaisog. Kinahanglan nga gamitong paghihapon nimo ang imong kasing-kasing ug utok sa tanang buhaton mo. Ug labaw sa tanan ang imong konsensya. O pa. Rakisa. Kung makuha nimo ang second place, palitan di ka bisan unsa nga butang nga gusto mo ang kunon. Pa, kung ma-first place ko karon, may pangayoon ko nimo, ha? Unsa man na? Magpulis woman ko. Unsa? Mo nang gusto nako pa. Makapanalipod ko sa mga tao nga gidaog-daog o makasulbad kog mga krimen nga mugna sa mga dautan. Oh. Daniel, dili ta mahimong pugngan ang gisinggit sa tangkasing-kasing. Dili pa? Sige. Okay. Kuha ang first place. O mahimo kang police woman. Deal? SP Autorakisa Montera, sir. Reporting for duty, sir.
Og dili may galar tapos kining atong sugilalon nga naguluhan, a.k.a. Rakisa. Bisual kini sa radyo ni Maria Gina Vidal. Ubos sa direksyon ni Randy Padayaw Suson. Music directors, Trefon Morales ug Joel Bense. Soundman, Ricky Garing. O may gala, ang atong audio editor, wailain si Rani Abdulrashid Budomo, atong soundman Christian Jano. O ganiya, ang nagata kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Rakisa, Rosemary Ihes, Daniel, Randy Padayaw Suson, Diego, Alden Verola, Dino, Troy Gorria, Yolanda, Ciselda Nuces Cabrera, Armando J. Badayos, Ricky Diogenes Nakwa, Manang Karing, Rosel Tampos, Gador Rantrax. Inabagan ni musunod, Dandy Abakita, Marites Albores, Christian Jano, Ray Boris o Melody Caberos. Initran dalit alang sa itong kalingawan sa RMN Production Center. Tatak! RMN! Feel ko to.